Relax lang, relax. Relax lang ha, tambalan tika. Ginagawa mo. Ano sa'yo mo lugnot niya siya guys. So guys, dara mao ni atong panglas nga ibutang sa kabayo. Ato siyang patuluag asiti para di siya langawon. So tara. Biyaan na nato na siya guys. Subscribe lang, pili mo na nalaya mo subscribe. Why po sana wala kayo oil dire yan. Masa? Teriksa. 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 Itong tambalan tong kabayong ginok ka. Oh! So kanya akong dalaron guys, sundang PC o sabon nga powder yon asiti mo na tong itambal sa kabayo para remedy lang ni siya guys, hindi ni siya ingong tambal para di lang siya langawon kay ang kabayo mo ko na mo guys gikuan para siya ganukan-uka dayon medyo baho na. Itong tanawon i-check lang nato ron guys. So atong sulayan guys nga madala nato siya sapa pero hindi nato siya madalag sapa. Ini lang baldi atong gamiton guys. Liguon nato siya. So before nato siya liguon guys, ato sa ang badbaran siya sa iyang PC. So testingan nato kung makaya pa nato guys. Ha? After nato siya magbadbaran, saan nato siya liguon para hindi siya nato siya blind spot. Tingnan na to. So tara. Exercise kayo diri guys, kaya hanga kayo.
Oh! Narito din kabayo guys. Para siya. Tara. Check na to kung saan yung status ani guys. So nara atong kabayo guys ha. Ato sa ni plaster na itong dala. Impisiyan mo na to ikot niya guys. Yun. Ini city. Use oil na. So tanaw sa nato ang kabayo. Check na to kung sa yung purma. Check purma sa yung kuan. Sa match. So nara guys. Luwag yung kabayo. Guys. Gilangaw gisag ayo. Muna ako ang tangtangon ron guys dayon. Ato lang sa hiktan sa liog kay luoy kay siya. Oh! Nao. So testingan nato ni ron. Set up sa akong camera guys. Para ako set up sa akong lughan. So diri putan ako diari guys para ato siyang matambalan. Iguon na nato din siya yung mga higot. So tara. Unta di lang ni mo lugnot ron. Oh! Kit mo lugnot ni impasta. Lang kaya itong tambalan. So hindi ko expert ani guys ha. Hindi ko expert ani pero gusto lang ako siya tambalan. So maumpo ingon sa akong tatay. Akong tatay magita mo yung mag-atiman ani niya na diagnose man siya cancer good guys. So nabiya siya ani. Okay. Guys, ang sakitan din siya. Medyo lain na gisag baho. Siya katang-tang guys. Baby. Oh! Relax lang, relax. Relax lang ha, itambalan ti ka. Tanang tangon yung mga kuang benda kay rinda kay. Relax na, relax. Oops. Actually guys, amig lang mahadlok kita kog kabayo guys pero sa iyahang kaimtang maluoy magud ta. Oh! Mahadlok ko masipaan or unsa ba mamaak ba. So karon na-realize na ko nga kung mahadlok ko di na ko ni siya matambalan. Relax lang, relax. Baho na gid siya guys. So nagisugo siya kung buhaton ani. Oh!
Sakitan juga ani kabayo. Ini bibi. Ay, so wakas natangtang lagi siya guys. Oh! Muna nagkapalisod niya guys. Muna naghatag ng kalisod nga makuan siya. Ginuka na siya guys. So karon guys, ako siyang liguon. Dalo na ko ni siya sapa sira. Baho gid siya guys, as in baho. Paignon sa nato siya kay bragi uhaw. Guys, muadto taron og ubos guys dito sa may busay, kinamay busay dito guys. Ito ni siyang liguon kay haron maulian iyang I think nuka or mura na siya kanang samad guys, basta pero maulian iyang wala na diya. So tara, ato sa siyang liguon guys para matambalan na nato siya. Uy! Kala guys, mas busay. Kampugan usay mo lugnot ni siya guys. Oh no! Oh! Naog. Oh! Hey! Oh no! Oh! Wala ko kabalo guys kung mabay proper nga pagligo sa kabayo, basta kay iligo na ko na siya. So kuhaan ko na ko itong sabon powder kay nalintan ako guys. Tara, grabe kalisod niya.
trabaho. Tara. Vlog pa mo. Balikan na siya. Balikan pa na. Balikan pa itong kabayo guys. Sulot na ako singot. Grabe. Kaya may the best ng exercise guys, mabuntag. Tulo ato singot ani. Ara, sabon guys. Not sponsored ni Ariela. Apoy ba? Tak mahuman na to ni nga video kay trigig na lang ang memory sa akong kuan. Kamera. So dali on tani. Cut ko niya balik taon niya. So dala. Laso na tani. Oops. Basta ni ta magina ni bigas pa ta. Siya guys, medyo mulayo mo gud siya, di na to ma-focus ang atong kamera kay basin maguba po doon niya. Set up na ako taraw ni. Medyo idlas yun siya guys, mauna maglisod ko. So, sakto to at least nabasa siya din, nasabnan ako na ng butangan o asiti guys. Hey! Balik na. Napay nang awat i-joke diri guys, so ani man ang head. Oh. Napay nang huwag i-joke guys. Nagidiyaan ako. Ikot na tayo dire. So next step nga itong buhaton guys is butangan nato siya asiti. O testingan nato mabutangan pa ba nato nga idlas naman kay siya. So tara ko ang itong asiti. So guys, dara mao ni atong panglas nga ibutang sa kabayo. Ato siyang patuluag asiti para di siya langawon. So tara. Bang. So parang kabayo guys. Hopefully magpaduol pa ni siya.
Kay murag naidlas siya sa akong pagbubo niya tubig. Oh! May kining manguhay gi-joke. Way pananghid. So tara, operasyon na. Tambal na siya, tambal. Tambal na. Kaya di na mo baho, di na lang ako. Oh! Impress na siya. Nilakaw siya. Tundon lang nato siya guys, di lang nato siya haras og ayaw kay di man ta ka communicate anig tarong. Tambalan tika. Sura eh. Oh! Sipaan kataan ni ron. So, takaw na tayo guys, balik tagbalay. Till the next vlog na lang po. So, biyaan na nato na siya da guys, kay balikar tanaon yung hapon. Tambalan na po nato usab. So, until the next vlog na po guys ha. Og sa mga gusto mag-subscribe, subscribe lang mo. Dili mo ganahan nala, ayaw mo subscribe. Way pug sanay. So, bye-bye. Until next vlog. Glenji Milks out. Glenji Milks out.